minsan din makapal ang ulap at apo hanggang sa magliwan. Magkasama tayo sa pag-iyak at pagtawa, sa pag-ibig at pagkapi ko sa hirap at ginawa. Kahit ano pa'y paglalaban kita, kapamilya forever. Kahit muling umuulan, may hadlang sa ating daan. Isang pamilya pa rin natin malalagpasan. Buo ang loob, di mangangamba. Dahil alam ko, bukas nandiyan ka. Magkasama tayo sa pag-iyak at pagtawa, sa pag-ibig at pagkabigo sa hirap at ginhawa. Kahit ano pa, ipaglalaban kita. Patrol Central Visayas. Gisibog na sa Department of Education ang pagbukas sa klase ngadto sa Oktubre 5. Posibleng masiradaan ng usa ka hotel o usa ka BPO sa Dakbayan sa Sugbo tungod sa wa dayon pag-report sa mga kaso sa COVID-19 sa ilang mga establishmento. Gipang hinaot sa mga patigayon nga ma-downgrade na sa MGCQ ang Dakbayan sa Sugbo aron madugangan na ang ilang mga customer samtang mausab man o ipabilin sa general community quarantine ang Dakbayan sa Mandawi. Magpabilin ang strictong quarantine protocol sa syudad paglikay nga musulbong pagbalik ang kaso sa COVID-19. Ug pormal nang gipaibaw sa Korte Suprema nga mahimong regional site alang sa bar exam ang Dakbayan sa Sugbo. Gihangop kini sa mga law school sa Sugbo, ilabi na nga lisod sab ang sitwasyon tungod sa krisis sa COVID.
nadugangan og kapin 6,000 kabang-o mga kaso sa COVID-19. Karong adlaw, nahimo ng kapin 153,000 sa tanang kaso sa COVID-19 sa tibuok Pilipinas. Maayong hapon ka pamilya. Ang TV Patrol Central Visayas nga duha ka semana ug usa ka adlaw na lay nahibilin. Makita sa opisyal nga Facebook page sa TV Patrol Central Visayas, sa YouTube channel sa ABS-CBN Regional, sa I Want That PH sa The Filipino Channel ug sa Teleradio Cebu sa Channel 38 sa Sky Cable. Naguna sa atong mga balita karong hapon, human nangangkon nga madayon na gyud ang pag-abli sa klase karong buwana. Gipahibaw na sa Departamento sa Edukasyon nga ang opening of classes unya na sa Oktubre 5. Karong tuiga, si Jaworski Alipon sa report. Agi sa mga lanog kapanawagan pagpasibog sa pagbukas sa klase, gianunsyo karong adlaw ni Education Secretary Leonor Briones nga ilan ang usbon ngadto sa Oktubre 5 inayong Agosto 24 ang pag-abli sa klase karong tuiga. Kinuhuman nga gitigom sa DepEd ang mga regional nga buhatan ini pagsuta kung unsa ba kaandamang DepEd sa klase agi sa blended learning. Ning bag-o lang gipirmahan ni Presidente Duterte ang balaod nga mohatag ug gayon nga masibog ang klase bisan lapas sa buwan sa Agosto. Taliwa sab ni sa panawagan sa duha ka senador Bonggo Sherwin Gatchalian nga isibog ang school opening aron matagan og taas nga panahon pagpangandam sa klase. Matud ni Gatchalian, wa pa gani mahingpit ang programa sa DepEd pagbatok sa COVID alang sa mga magtutudlo. We've been consulting our field officials as we also finalize decisions relative to the opening of classes for school year 2020-2021. Niatong Lunes lang gilusad sa DepEd ang handang isip handa bukas nga nadilatar sabog pipila ka oras tungod sa kakuliang teknikal. Sa datos sa DepEd niatong Agosto 10, katunga pa lang sa mga school division ang nakapaimprenta sa ilang mga module. Nisadan DepEd nga mo reimburse sa mga nagasto sa mga magtutudlo alang ini. Alang sab sa Association of Concerned Teachers, 38% pa man gani sa mga schools division ang nakaimprenta na og katunga sa ilang mga module. Wala pa gani ni ka kita sa module. Kung tagad na siya, niya. Hindi po siya standardized ang module kay kada division, lain-lain ang writer. Nabalakang ACT nga maangin na unya ang kalidad sa edukasyon kung mapugos ang DepEd sa pag-abli sa klase karong buwana. Alang sa DepEd, na-compress na nila ang mga competency o 40% kung itandi sa niaging katuigan. Paglakip lang sa mga gikinahanglan nga makatunan nga mga leksyon sa mga tinunaan. Padayon ang plano nga sa unang semana sab sa klase, ipahigayon ng orientation aron matuki ang mga problema sa ubang ginikanan nga naglisod sa pagtudlo sa ilang mga anak. George Calipon, ABS-CBN News. Mahimong kandaduhan ang hotel o call center sa Dakbayan sa Sugbo nga gipasangilang wa dayon mo report sa ilang mga kaso sa COVID-19. Si Annie Perez sa dugang detalye. Health workers sa Barangay Kamputaw tungod may nagpositibo sa mga trabahante sa usa ka hotel sa Dan Iscario sa niaging semana pa ug natakdan ang tulo ka in-house guest. Gahapon pa nakuha sa barangay gikan sa hotel ang mga pasyente ug gipahiluna sa isolation facility. Gipaabot pa ang resulta sa swab test sa ubang trabahante nga naila sa contact tracing. Contact trace na ni sila. Gimonitor ginamo ang katong kuan nga pasyente gyud nga nakuan na amo sa kapitan maayo ra pun. Nasuta sa IATF Cebu City nga wa musunod sa mga protocol ang hotel. Matod ni IATF Implementer Melquiades Feliciano, dugay ni pahibaw ang hotel sa LGU. May BPO sub sa Cebu IT Park, kansang empleyado nagpositibo sa COVID-19 ang ipatrabaho gihapon. Hinungdan nga pito kalaing empleyado ang nataptan sa sakit. Nasuta usab nga wa muundang sa pag-operate ang hotel ug BPO alang sa disinfection. Nunot ini, posibleng malangkatan sa business permit ang duha ka establishmento na kasamtangang gi-lockdown. Immediately, if there is one COVID positive found in a business establishment, immediately there is suspension of the operations and these facilities will secure a clearance from the City Health Department and the business permit and licensing office before they can
resume. Apanalang sa Cebu Chamber of Commerce and Industries, wa sila magkuwang sa pagpahinomdom sa mga establishmentong gitugtang mubukas karon GCQ kunon sa ilang angay buhaton o mga protocol kung dunay mga empleyadong mupakitag simptomas sa COVID-19 o kaha magpositibo sa sakit. We are doing a lot of seminars na that each company should find infectious prevention control officer. Muna amo ang ipangtudlo ron sa mga negosyante. Ang ubang residente na hadlok sa pagbukas na sa mga negosyo tungod sa risgo sa pagkatap sa sakit at diha na sa mga trabahuan. Makuyawan ko. Kay mahadlok ta matakdan. Nya, siyempre, lisod kayo, mahadlok man sa mga silingan. Kay, o matakdan ta, kuyaw kayo, mamatay ta. Itutukan ron sa IATF ang business transmission sa COVID-19. Ang syudad sa Cebu, dunay 1,701 active cases. Annie Perez, ABS-CBN News. Nagpositibo sa COVID-19 ang kawani sa munisipyo sa Alcoy, Habagatang Cebu. Si Lileth Rumagera sa hingpit nga sugilanon. Tres dihang naayo ang uwahing pasyente sa COVID-19 sa lungsod sa Alcoy. Upat kasimana ang nilabay, laing mulupyo ang nagpositibo sa sakit. Mulupyo sa Barangay Pasol ang pasyente nga nagtrabaho sa munisipyo. Padayon niya nagpaayo ang 54 anyos nga pasyente nga base sa contact tracing sa Alcoy RHU. May travel history sa dakbayan sa Cebu. Yung patient, ma'am, nasa living alone lang, ma'am, sa Pasol. Recovering nga rin siya, ma'am. Expected na natin yung nag-release, ma'am, makaka-recover na rin siya, ma'am, eventually. Wala si Radi ang tibuok munisipyo. Pipila ra ka opisina ang wauna pasudli alang sa disinfection. Karong adlawa, half day ang operasyon sa munisipyo. Sunod semana hingpit ng maablihan ang mga opisina. Apil na ang mga dapit diin nakabisita ang pasyente. Yung munisipyo natin ngayon, ma'am, yung sa ilalim, yung office ng accounting, treasurer, LPR at saka assessor's office. Ano sila, ma'am, half day lang sila ngayon. Isang malaking office niya kasi yun, ma'am, kaya expected din natin na marami rin talaga mga contact. Sa pasiunang pagsubay, napo ka close contacts ang ipaubos sa quarantine sa rural health. Giangkon sa RHU karong dilugakan ang quarantine protocol sa probinsya, di malikayan nga madugangan ang mga kaso sa COVID-19 sa mga lungsod tungod sa kanunay nga lihok sa mga tao. Apan kanunay sa bangilang pahinumdum sa publiko nga magbaton og kalimpyo sa lawas labi na katunggikan sa gawas sa panimay. Hangga't mayroon pa kayong kaso sa Metro Cebu, hindi pa rin talaga tayo pwedeng naka-relax-relax. Kaya hanggat maaaring mag-adjust rin namin lahat ng mga quarantine sa health protocols na masunod pa din. Kahit na medyo malugad na ngayon yung quarantine natin. Sa kinatibukan, 12 na ang kaso nga natala sa lungsod. Apan usara ang active case nga mao ang empleyado sa munisipyo. Lileth Rumagera, ABS-CBN News. Human ni padayag og kabalaka ang mga driver sa mga sakyan ng pamasahero nga di na sila makaklaro sa daan kung pasulubon sila og face shield. Gitambagan sila sa LTFRB nga mag-anad lang. Si Jude Torres sa update sa kontrobersiya. Na ang pagpasulob og face shield sa mga pasahero, driver o konduktor gawa sa face mask nga sulubon sa pagsakay sa mga pangpublikong sakyanan kinisubay sa mando sa Department of Transportation. Ang driver nga si Orlando, giandam na niya iyang face shield. Bisan kung mas gusto unta niyang face mask na lang ang iyang sulubon. Matod niya, delikado sa disgrasya alang nila nga mga driver ang pagsulob sa face shield ilabi na sa gabi-i. Matod niya, makamugna o kasuwaw sa pananaw ang face shield nga maigo sa suga. Pwede na miser, hangyo lang namo sir kay mga driver nga lisod yung kay bawin mag-drive to. Tanaw pa sa mirror, sa mga pasayro manaog, na bisipiat din sir. Usap sa na face shield, lisod yung baya, di ba? Unya yung gidala, pasayro baya? Oo, pasayroan baya. Dapat safety? Safety, yun o. Ang face shield yun sir, mag-delete ta safety kay ngano. Murag sa gabas itong mata ba? Labi nag magabi eh? Oo. O magabi eh, din sulaw ba kinang suga? Delikado sa mga disgrasya sa sirba. Nagsugod na sa paggamit og face shield ang taxi driver nga si Rodolfo.
iyang giangkon, samok sa pananaw sa iyang pagmaneho ang face shield, ilabi na kung mutanaw siya sa side mirror. Aron makalikay sa disgrasya, magpahinay na lang siya sa pagpadagan sa taxi. Hangyo usab niya sa LTFRB, naunta di na sila magsulob og face shield. Kini no, kami mga driver sa taxi ron, lisod ay kay labi mag-uwan. So hanap kayo sa tubangan, labi ng mupag. So risko kayo ng mga driver yun. Pero kanya mo na ginintumanan, kaya mo nag-iimplementar sa itong ITF. Labi na para sa kuha na yun, layo sa itong... So hinahinay na ang tag-driver ni? Nahinay na yun. Dagan lang yan ang pinakonsihal. 40 dagan kilometer trahe. Instead of the sinta ang speed limit, 40 lang yun ang dagan na sir para safety sa ito mga pasahero. Apan matod sa LTFRB, kinahanglang mag-anad sa pagsulob sa face shield ang mga driver. Paano lang maanad ito na nag-drive? Normal mag-inalisod. Wala tamahan dyan. So, maanad mga katugayan. Mora lang ginayatong panong kay ipahamtang sab sa LTFRB ang 15,000 pesos nga multa ngadto sa driver kun may masakpan silang pasahero nga dili magsulob og face mask ug face shield sa pagsakay ini. Ang atong mga enforcers, ang mga police, PNP sa checkpoint. Apo sila nagakuan po sila. Garandum po sila. Dayon kami wala may pagkialam sa pasahero. Kung ang driver magpasakay og walay face shield, sila amumultahan ang driver. Samtang gipahibaw sa pangu sa corporate affairs sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation, Robert Torres, nga sugod ugma din na nila pasudlon sa tugpahanan sa Mactan Cebu International Airport ang mga pasahero og airport staff nga di magsulob og face shield gawa sa face mask. So sa Mactan Cebu International Airport, tama ka, minandato na nga ng Department of Transportation at pati na ng Mactan Cebu International Airport Authority ang pagsusuot ng face mask tsaka face shield para sa lahat ng mga tao na dadaan ng MCIA o ng airport. Kabilang na dito, of course, included here are passengers, family, meeters, greeters, and including all personnel assigned at the airport. Ang mga muhatod-sab ng mga pasahero sa tugpahanan, kinahanglan na sab na magsulob og face shield. Jude Torres, ABS-CBN News. Ang Campus Patrol has always been the avenue sa TV Patrol Central Visayas nga ihatag ngadto sa mga tinun-an nga mabansay ang ilahang katakos sa pagsibya. Usa sab ni ka oportunidad nga makasuway sila kun unsa gyud ang usa ka adlaw o ang trabaho sa usa ka magsisibya o usa ka reporter. Mapasalamaton ko sa tanang mga tinun-an nga nisalmot sa Campus Patrol ug dako kaayo ang among garbo kung asa na sila naabot sa ilang mga careers karon. Dili nato ikalimod nga pirmi gyud nila bitbiton ang ilang mga kasinatian sa dihang naghimo ta sa Campus Patrol. Ang Campus Patrol sab usa sab ka paagi aron maabot nato ang mga tinun-an kun unsa man ilang mga panginahanglanon o unsa man ang ilang mga gusto pang makatunan sa ilang padayong pagtungha sa communication. I was hired as a reporter of ABS-CBN Cebu a week before, or just a week before, nag-start ang TV Patrol Cebu on August 28, 1988. Dili jud ikalimod nga dako kay kontribusyon sa ako ang kinabuhi ang ABS-CBN Cebu Central Visayas. Dinadyo ko nagsugod sa atong istasyon sa Hagubiao, sa Regional Network Group, sa RNG, sa atong Kapamilya Network. Mas kusog ka niyan ito, doon ay English newscast at the time. So kami, nag-Cebuano, nag-Binisaya. But it's not really the Bisaya ang lulun Bisaya ang lawom kaysa nan. Ang among gigamit is the way the people speak. Sa akong personal nga kinabuhi, natabangan ako ang akong pamilya ug naabri pud ang daan para ako madala dinhi sa ABS-CBN National Headquarters sa Metro Manila, National Headquarters sa ABS-CBN ug hangtod karon naagyapon ko dinhi sa akong Kapamilya Network. Sa akong taas nga katuigan nga nag-report sa TV Patrol Cebu, nagkakong nagatunan,
So, matawag na ko nga kung asa man ko karon nahimutang, kung unsa man kataas ko karon nahimutang, di ko kaabot din hi kung wa pun ang TV Patrol Cebu. Because mo man yung foundation. Sa komunidad, dako kayong kontribusyon ang ABS-CBN Cebu, Central Visayas, dili lang sa paghatod sa balita, kundi sa uban pong matang serbisyo publiko. Pinaka-importante ang paghatag o tingog sa mga walay tingog o sa atong mga kapamilya nga dili maayo ang kahimtang sa kinabuhi. Wala sa gahon o kinahanglan nga madungog ang ilang mga problema, ang ilang mga reklamo o ang ilang mga personal nga istorya. Ako si Jun Tariman, alang sa TV Patrol Cebu. Ako si Ina Reformina, ABS-CBN News. Nang hinaot ang mga negosyante sa Dakbayan sa Sugbo nga tugutan na ang mas daghang mga mulupyo nga manggawas sa ilang mga panimay aron madugangan ang ilang mga customer. Si Annie Perez sa himpit nga report. Naka full personal protective equipment ang mga empleyado ining salon sa downtown area sa Dakbayan sa Sugbo. Matag customer nga musud hatagan og laing face mask nga maoy ilang gamiton. Mag-ilisab o gloves sa matag customer ang mga personnel. Apan sa duha kasimanang pag-operate ubos sa general community quarantine, minus pa ilang kita. Nunot ini, ilang awhag nga paluagan pa ang quarantine guidelines aron mudaghan ilang customer. Para sa ako, mas mayigit unta ko mag-MSQ na para mas daghan ni o customer nga maabot sa namo. Tunguna mas, kuan mangguta, mas kusog siya karon mas mingaw-mingaw pagid siya. Nagmingaw sab kining gym sa Arlandon Street tuon kay 30% lang ang makagamit. Mas maayo ang MGCQ kay para makabawi ang tag owner sa mga gym karon panahon na lisod kayo, bawi karon panahon na kay taas kayo ang panahon nga na nag-lockdown nya karon hinay-hinay og bawi ang gym. Apan matod sa IATF Cebu City, kinahanglan nilang makontrolar ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Gusto nilang ipabilin sa GCQ ang syudad. Sa weekend, posibleng mahibawaan ang desisyon sa presidente. The way nga ni-decline no, ang atong cases, we're really fit for MGCQ. But then again, we in AOC, as well as of course ang atong police, labaw na gyud ang atong mayor, no? Nga, you know, we've been working this for so long, no? And then, we don't want that what happened sa June, mahitabo na sad. Si Arthur nga magkanunayan sa gym, gusto sab ipabilin sa GCQ ang syudad. There are big possibilities na mas mahay ang, or more increase ang rate sa parang coronavirus in Cebu City. So, I'd rather stay in GCQ, but still, open ang gyms. Kung ma-downgrade na sa MGCQ ang Dakbayan sa Sugbo, makagawas na ang kadaghanan ug masudlan na og 50% sa kapasidad ang usa ka establishmento. Annie Perez, ABS-CBN News. Nipasalig ang kadagkuan sa Dakbayan sa Mandaue, amihanang Sugbo, magpadayon ang hugtano nilang pagbantay aron kapugngan ang pagbalik pagsulbong sa mga kaso sa COVID-19. Si Aisa Layagi sa dugang detalye. Human sa pipila kabuan nga pagmingaw sa tindahan ni Ralph dinhi sa Barangay Sentro, inanay nang nibalik pagkabisi ilang tindahan. Ubay-ubay na sa ilang customer ang nibalik pagpamalit sa pagpatuman sa GCQ. Matod ni Ralph, menos na ang aktibong kaso sa COVID-19 sa syudad mong alang niya. Panahon na nga i-downgrade ngadto sa Modified General Community Quarantine ang Mandaue City sama sa quarantine status karon sa lalawigan sa Sugbo. Kada adlaw single digit na ta, sa good thing but di gapon ta pagkakanang setaw na magkumpiyansa. So, kuan gapon social distancing, wear mask, then kuan gapon kanang alcohol gapon, pero kay kinahanglan mo gud na mag-MGCQ, kayo lilisod na kayong panahon rin. Apan matod niya, kinahanglan gihapon ang tumang pag-amping. As kuan sa matindahan na mo dyan ang ipakita na social distancing gihapon da kay where mga tao and what na kay bawa sa silagikan. And still we have naam sa matindahan na po gihapon yung mga alcohol na inana. During transaction, mga alcohol dyan may.
Apan ang laing residente nga si Renato mas gustong ipabilin ang GCQ tungod kay may kapin 500 pang kaso sa COVID ang syudad. Bisan sila, sud sabay, di mo kumpiyansa. Kanunay silang mag-face mask. Ang ato karong gigihuna-hunagod nga kayuhan man tanan nga masugpo gini nato kining COVID, di ba? So, sunod kitang usay patakaran. Ultimo gani sa balay, ang tunmahimo, doon na may inani. Para nage-proteksyon, kaya di matakibaw, asa na, kinsay mga igo na to. Mas gusto sa bang syudad nga magpabilin sila sa GCQ tungod sa aktibong mga kaso sa COVID-19. Now is still not the time to relax. Di niya punta mo kumpiyansa, kaya it just takes one active case to infect 30 to 100 persons. Mm-mm. So, pagkakaroon, we are still comfortable with GCQ. Apan kun mausab ang quarantine status sa syudad, padayon ining ipatuman ang hugot nga health protocols hangtod muubos na ilang kaso sa COVID-19. Aiza Layagi, ABS-CBN News. Gawas nga nangandam na sa pagpangabli pagbalik, nagplano sa Bron ang kadaguan sa Cebu South Bus Terminal sa Dakbayan sa Subo nga magtukod og extension. Si Jude Torres sa dugang detalye. Guardya sa Cebu South Bus Terminal nga si Maria Ani sa pagbukas pagbalik sa terminal. Usa siya sa mga musugat sa mga pasahero nga musud sa terminal. Matod ni Ani, kanunay siyang magsulob sa face mask ug modistansya sa mga pasahero. Gintang yung distance, naging may distance. Hasta amo ang mga lingkuran, paano na siya para sa distancing na mo? Trabaho man na to, sir. Ato yun na siyang kanon atong trabaho, pero ang ato lang yun, ani, secure lang ta, safety lang ta sa ato ang kuan ko, ang galingon. Isip sa Osaka, kuan ba, frontliner. Matod sa operations head sa Cebu South Bus Terminal, Carmen Quijano, sudning buwana, maablihan na ang terminal. Ang mando ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia mao'y ilang gihuwat. Samtang sirado pa ang terminal, nangandam na sila sa ipatuman ng mga safety protocol. Sama sa kanunay nga pagpanglimpyo ug ang pagpatuman sa physical distancing. Atong ipatuman ana nga murag duna may preparation nga duna kini buhaton nga ugasan sa kamot no. Kay ang series liner kuan man gid kana sila kana bitaw conscious kana sila pati ana gani duna na sila gimontar nga kanaging area yun nga ugasan nila ang kamot sa mga pasahero. Na isop, na say alcohol. Mm-hmm. At the same time karon kay ang situation grabe man kay ni ang atong pagko ani nga mag-mask yun at this same time ang facial. Mm-mm. Importante kaya naon niya ang kaning social distancing. Limitado pa ang mga pasahero nga makasood sa terminal. Sa 800 nga pasahero nga kapasidad ini, 400 passengers lang ang mapasood samtang maguwat sa ilang biyahe. Tungod kay limitado naman ang pasudlon nga mga pasahero dinhi sa Cebu South Bus Terminal sa hingpit na ining pag-abli pagbalik. Ang plano ron sa kadakuan sa terminal mao ang paghimo o extension terminal dinha sa luyo nga bahin aron nga paglikay nga makamugna og taas nga linya dinhi sa gawas nga bahin sa terminal. 1,000 square meters ang gidakon sa luna nga tukuran sa extension terminal. Kapin sa 500 ka pasahero ang masud ini. Nya karon gud dili man mahimo nga ato nang pasundan og daghan kay tawo. So ang atong buhaton ana some of the passenger adto na to ibutang at the back portion sa terminal. Okay. Nga kanang more or less kalang 1000 square meters nga duna tay mga monoblock ana nga 350 ka buo. Mhm. Nya kana kun tagaan gyud na og kanang daghan nga siya og tarungon gyud na usod man na og kapasidad nga 500. Mhm. Sa pagkakaroon, gigamit una isip bagsakan center ang CSBT sa mga produkto nga gikan sa habagatang Sugbo, samtang sa Talisay City ang kasamtangang terminal sa mga bus alang sa habagatang Sugbo. Jude Torres, ABS-CBN News. Muduaw sa Sugbo ang kadaguan sa Korte Suprema aron pagsusi sa labing tukma nga dapit nga pahigayunan sa sunod nga bar exam. Si Jaworski Alipon sa report.
Nataganog kahayag ang mga law school gawa sa kauluhan sa pagtugot na sa Korte Suprema nga mapahigayon ang bar examination gawa sa NCR. Sa resolusyon sa Supreme Court, gitudlong dakmayan sa Sugbo nga regional site alang sa musunod nga bar exam. Paghatagigayon nga mapaduol ang venue sa taga Visayas ug Mindanao. Gitakta mo pahigayon og site visit sa Sugbo ang taga Korte Suprema kung makahigayon na sila pagbiyahe. Makadagang higayon na sa mga gisuwayan paghangyo ang Korte Suprema sa mga grupo sa abogado mga law school pagpahigayon sa bar exam gawa sa NCR. Nitong Pebrero lang naghimo og survey ang Philippine Association of Law School. Dinigawas nga 89% sa mga respondent ang uyon nga magbutang og regional site alang sa bar exam isip pagtubag na sab sa panginahanglan sa mga bar taker. This kind of setup would no longer postpone our dream because of physical, psychological, and most importantly, the financial problem. The upcoming 2021 bar examination will be crucial as the outcome of this will determine if the regionalization of bar examination will continue for the upcoming years. Gawa sa dakong gasto sa pag-adto pag-istar sa kauluhan, hagit sa bangkakuwang sa support system, gikan sa nahilayo ng mamahal sa kinabuhi. Ang pag-adto sa Manila is not just expensive financially, but also expensive psychologically and emotionally. Dugang nilargo haumni nga panahon karong nag-atubang ang pandemyang kalibutan, mas dagang venue mabahin na sab ang mamukuha sa exam. Giklaro hinuon sa Korte Suprema nga epekto ini ang pag-umento sa bar application fee nga igahin alang sa dugang magasto sa regionalization. Garbo hinuon sa Sugbo nga duha ka mga law school ini ang nasud sa top 10 performing schools sa 2019 bar exam. Jors Calipon, ABS-CBN News. O good luck sa atong umaabot nga mga abogado o mga abogada sa labing unang bar exams nga ipahigayon din sa Sugbo Pohon. Ang TV Patrol Central Visayas nga napo kasibya na lang ang nahibilin. Makita Lunes hangtod Biyernes sa opisyal nga Facebook page sa TV Patrol Central Visayas, sa YouTube channel sa ABS-CBN Regional, sa iWant.ph, sa The Filipino Channel ug sa Teleradio Cebu sa Channel 38 sa Sky Cable. Og dinhi natapos ang TV Patrol Central Visayas. Kini si Leo Lastimosa. Ang mga trabahante sa Sugbo nahimangod kay ang mga nakahupot og workers pass nga way smartphone sa checkpoint padayon diing mapaud kay kanselahon ang ilang passes kun sa way trace app dili sila maka-download. Ambot nga nung ipamugos gyud ni nila ang app nga mas daghang sukamod. Kanusa man sila maghimog mga lagda nga sa katauhan mo samot paglisod-lisod. Maayo na lang nga ang pamilya hangtod sa hangtod.